CPPO nag-backtrack sa mga gihimo o giadtuan sa mga biktima nga gilabay sa Talisay City ug lungsod sa Balamban mga kapuso. Managhigala man day kuno ni mga kapuso, no? Managhigala kining duha, nagdungan kining kawala ug nagdungan og kawala diri sa kalibutan. Unsa kaha ang ilahang mga sala? Nganong ingon adto ang ilang kamatayon mga kapuso? I-backtrack yun na ninyo og pagsusi-susi unsa ning ilang background mga kapuso. Detalye sa balita, pinagi ni Super Decime Padilla. Super Decime Padilla sa Super Radio. Yes, Super Decime, paso! Mimando si Cebu Police Provincial Office kung CPPO, Provincial Director Colonel Percival Zorilla sa iyang mga tao nga makigalayon sa ubang police units, ilabi na sa dapit-asan nagpuyo ang mga biktima nga napalgang wa nay kinabuhi dito sa Dakbayan sa Talisay ug lungsod sa Balamban nitong adlaw nga Domingo kini aron makatabang sa pag-ila sa mga responsable sa krimen. Mato di Police Major Wendell Abiliana, Public Information Officer sa CPPO, ang mga impormasyon nga ilang nakuha ilang isumpay-sumpay aron makuha gyud og unsang nahitabo sa wala pa nakit-an ang mga patay nga mga lawas sa biktima. Wala nila gisalikway ang posibilidad nga gipatay ang mga biktima sa laing lugar og dito lang sa Talisay City ug lungsod sa Balamban gilabay. Hangyo nila sa publiko nga dunay impormasyon sa hitabo nga mo report sa kapulisan aron masulbad ang kaso. Una niini nailhan na sa motoridad ang mga biktima dito sa Talisay City ug Balamban. Diin ang sa Talisay mao si alias Dudo nga taga Barangay Basak Pardo, samtang sa lungsod sa Balamban mao si alias Franklin 35 anyos nga taga Basak sa Nicolas. Ang duha matud pa kailara og niadtong Hunyo 28 na missing ug wa na kini igkita. Kini si Decime Padilla sa GMA Super Radio DYSS, dapat totoo.